Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mayong danon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental o sa kasubo nga panghitabo tungod kay upat ka mga senior citizens nga igo lang untang nangapi sa usa ka karendiya sa National Highway sa Barangay Bae, lungsod sa Himalalod, maunay mihatod ka sa ilang kamatayon. Dead on the spot sila si Lydia Carsula, 80 anyos nga taga Barangay Pangalayaan, o Hermenihilda Gantalaw, 76 anyos nga taga Barangay Tamao, dihang midaro ang pick-up sa karendida, diin sila nangafe. Nadalapas ng balanan silang Milagros Garsula, 82 anyos, taga Barangay Bae, ug Remedios Pabiliar, 65 anyos, taga Barangay Panglayaan. Apan gideklarar sila nga dead on arrival. Sa kakusog sa pagpangga, nagusbat ang atubangang bahin sa karinderya nga giungad sa pick-up. Voluntaryo hinuong mitahan sa kapulisan si Robert Lim, 62 anyos, negosyante sa Barangay North Poblacion, Himalalod, nga nagmaneho sa maong pick-up. Apan gidaosab siya sa ospital tungod sa mga bunog nga iyang nahiaguman. Sulay ni siya gubertik siyang isundan nga crossban, pero wala siya gubertik kay kusog. Dito ni punta sa na loss control ni dito punta sa gamay tindahan sa kilid sa kalsada. Nakaangkon og daghang sama dinunggaban ang tulo ka mga lalaking nakautan sa Sitio Bago, Barangay Cogon sa lungsod sa Compostela. Samtang gikonfirmar sa PNP Crime Laboratory nga iya sa usa ka lalaki ang ulo nga nakubkuban usab sa maong grave site. Ano ang report? Sa autopsy result sa PNP Crime Laboratory, nasuta nga dunay daghang dinugaban sa liug ug lawas ang mga lalaking nakautan didto sa Sitio Bago, Barangay Cogon, lungsod sa Compostela. Samtang ang usa ka ulo nga nakubkuban wa kunitat sa ug nasuta nga iya sa usa ka lalaki. Posibleng anaa sa kapin 72 oras nga gilubong ang mga biktima kansang lawas ana sa advanced state of decomposition. Mas significant doon is that all three of them are in the same level of decomposition, indicating that it is possible na itong tatlo na to were possibly killed and buried there at the same time. At a single point in time lang. Gawa sa lawas ni Elmer Inanuria nga nag-claim na sa mga tagtungod, nagpabiling wa mailhi ang tulo. Gikuhaan na sila og mga DNA specimen nga gamiton o galing adunay tagtungod nga mo claim sa ilang mga lawas. Gilubong na ang mga lawas apan mamahimo ra og katon kon mapamatud ang adunay pamilya nga mokuha. Samtang dunay mga patik ang lawas sa mga biktima nga dakong matabang sa pamilya sa pag-ila kanila. Yung dalawa sa kanila may tato. So kung meron diyang mga may nawawala na relatives, I would also like to make this appeal na rin. So to come to our office and bring pictures of your missing loved ones. Preferably yung may picture nakita yung tato nila. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Duha ka balay hingpit gyud nga nagusbat human sa lapad nga pagbaha
sa miaging mga adlaw. Samtang haya sa patay, gisiguro sab nilang mahikling arong dili maanod. Human misaka ang tubig sa dapit. Ang report ni Nico Sereno. Init ang panahon kaganihang buntag apan gibati gihapon og kakuyaw kini mga residente sa Purok Dump Site, Barangay Umapad. Niadtong Domingo, lakip sila sa nabahaan sa pag-overflow sa parte sa Butuanon River. Duha ka mga balay ang hingpit nga naguba human mabanlas sa tubig. Ang bakanting yuta nga kaniadto tugwayanan og hayop kini na ang itsura gumikan sa pag-uwan ug pagbaha. May parte niini nga nakankan ug padayon nga midagayday ang napondo nga tubig paingon sa dagat. Mas init kay dire, taon-taon ning abot ang baha. Kusog kayo. Mao na mga tao nagkabuang na. Pagkataon-taon na taga dire na. Nangatumpag sab kining mga koral nga wala kapugong sa baha. Kining haya sa usa ka patayng lawas makadaghang higayon na balhin human sa pagbaha niadtong weekend. Sa pagkahitabo sa baha, natarantar ang pamilya pagsiguro nga mabalhin ang lungon human miabot na sa hapit dughan ang gitas-on sa tubig. Karon sa ikatulong gibalhinan diha na sa kalsada, pabilin gihapon nga nagmonitor ang pamilya ug galing mukalit pagsaka ang tubig. Nang balhin diri, ipasaka nila kuan nya pag tuomig dili na jud moabot diri ang baha, sir. Amo na sa gibalhin didto. Ang patay naluot. Kay nabalhin-balhin siya kay kusog man kayong sug diri, sir, nga matumba niya siya ba. Si Angel nga nag-eskwela sa Barangay Upaw, lakip sab sa wala makasalbar sa iyang mga learning modules sa klase. Naka-answer na unta siya sa week 1 sa module apan nabahaan sila. Niadtong higayuna, giunasab sa iyang pamilya pagsalbar sa ubang kagamitan labi na sa mga appliances. Ang uban ng gamit wala na naman napagawas. Oh, sir. Ipapas na lang daw sa next week submit kauban ng kuan sa sunod week. Di na makadiretso ang tubig ba? Maura man po na sa una wala man. Mga damage ni appliances? Kadaghan na, sir. Mga sanina ra namo, sir. Daghan kay nga basa. Yang washing, amo lang paggawas diri. Kaliwa nining di matag-an nga dagan sa panahon na nagmaigmat na kining mga residente ning maong lugar. Ug di na sila gustong mukumpiyansa ang ilang gibuhat gid karon, hugot sila nga nagmonitor sa dagan sa panahon kung muuwan ba o kusog aron nga makapangandam na silang daan. Panawagan sa mga mulupyo, maabagan sila sa ilang suliran. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pipila ka mga anak sa mga mananagat, wa na mo padayon pagtungha kay maglisod pagtubag sa mga modules. Mga ginikanan mi angkon nga maglisod sila pagiya sa ilang mga anak gamit ang modular type of learning ning panahon sa pandemya. Siluan mi Rundina sa iyang RTV Presents. Dinhi sa Sitio Mangan, Barangay Punta Inganyo, naabta namo kining upat ka mga managsuon nga gikan nanagat. Matag adlaw silang managat, kuyog ang ilang amahan ug apuhan, human namatay ang ilang inahan sa miaging tuig. Samtang ang ubang mga bata nagkugi og tubag sa ilang mga modules, si John Ernan miundang sa klase aron muuban sa pagpanagat sa iyang amahan. Kapoy ko. Kapoy na ka? Kapoy ng eskwela. Unsa imong gikapuyan? Dagan module ba? Ngano man day ang module? Di mahurot ko na sir. Maglisod pagiya ang iyang amahan ug apuhan tungod kay ubos raman ang ilang edukasyon. Naundang usab sa pagtungha si Rhea May, maguwang ni John Ernan ug ang iyang duha ka mga manghod nga sila si Jezreel Kent, Jess Anyos ug Emmanuel 7 Anyos. Maglisod ko pagtudlo niya kanila akong saligan maguwang. Kay grade 7 na gud siya god, imtulo siya na. Tudloan ta nako siya nga dindi man siya ganahan. Gipasabot sa amahan nga igo lang sa ilang inadlaw-adlaw nga pagkonsumo ang makuha nila sa pagpanagat. Kita rin 200, 150 kada adlaw ba. Di mga priya na dagat lubog nasa tinaom kasapi gamay bigo sa sumo ba. Gihagpat nila ang nakuha nilang danggit alang sa ibaligya ug sa ilang ipaniudto og panihapon. Alang sa banay maluluyon, lisod ang padayong pagtungha ilabi na ning bag-ong pamaagi sa pagtudlo gamit ang mga modules.
Kay gawas nga lisod ang ilahang inadlaw-adlaw nga panginabuhian, mismong ang mga ginikanan ug mga apuhan wala usab makahuman sa ilang pagtungha. Ang kahimtang sa pamilya ni John Hernan may salamin sa mga anak usab sa uban pang mga mananagat sa Kauhagan Elementary School sa Olango Island, diin sagad sa mga tinunan, mga anak ug mga mananagat. Nasinati usab nila ang kalisod sa bagong sistema sa pagtungha gamit ang mga modules. Gibutyag sa ilang principal, Maria Niña Aying, nga 50% sa mga ginikanan sa ilang mga tinunan miangkong naglisod sila paggiya sa ilang mga anak sa mga modules. Apo-apo sa ipangutana nga nung naglisod man sa siya mo so mao di ay kay dili wala po siya katungtong grade 2 ra kuno siya kutob. Kunya dili siya ka mao, moingon na lang siya sa iyang anak nga dili masad ko ka-answer anak kay grade 2 ra man sad ko niya kanang pangingon anak grade 6 man gud ang bata. Subay niini, mipahigayon og house visitation ang mga magtutudlo ngadto sila mga tinunan aron magiyahan sa ilang mga modules. Hinuon gituman Manila ang mga health protocols sama sa pagsulubog face mask o face shield. Ning bag-ong sistema karon sa edukasyon, parehong nasinati sa mga ginikanan ug tinunan ang kalisod. Mipasalig ang DepEd, andam nilang abagan ang kabataan aron lang way ni usa kanila ang maundang sa pag-eskwela ug padayong mabaid ang ilang panghuna-huna taliwa sa pandemya. Uban ni Godfrey Relien, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short docu. Mga manindahay o kandila, ingon man mga buwak sa Dakbayan sa Lisay, nagool kay siradan na ang mga samang atol sa kalag-kalag. Si Chona Carrion sa report. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak sa pampublikong samang sa Barangay Kansohong Catholic Cemetery sa Barangay Tangke, mingaw pa kaayo og minus ang mibisita nga mga tao sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Kinibisan pa man nga siradan ang tanang samang gikan sa Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4 aron kalikayan ang pagdasok sa mga tao nga posibleng matakbuyan sa COVID-19. Gikagool sa mga manindahay og kandila ug buwak ang planong pagpasira sa mga samang atol niya sa kalagkala gumikan kay niining mga higayuna makahalin unta sila og dako-dako apan sa susamang higayon nakasabot usab sila aron kalikayan ang COVID-19. Magkuan lang mianig sa miani sad mga ginabuhi. Paabot pa mig asad mga bli mao ra man niya magsaligan kandila. Manindag buwak og kandila. Amo nang ibaligag lang adlaw kay may kalagkalag waya. Sabot ra sad mi para ramnas kaayuhan sa tanan. Hinuon ang mga sakop sa quarantine response team sa Talisay City Police Station naglibot-libot sa mga samang. Gawas sa pagpatuman sa seguridad gisiguro sa mga pulis nga ang mga mobisita sa mga samang mupatuman sa social o physical distancing, magsulob usab og face mask o baka face shield. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa natabong mga pagbaha ning simanaha sa pipila ka mga bahin sa Metro Cebu, Office of the Civil Defense na alarma. Samtang Mines and Geosciences Bureau may pahinamdom sa mga local government officials nga tun-an pagbalik ang geohazard map sa nagtagsatagsa ka mga dapit. Adunay live report si Fee Marie Dumabok ka Fem. Bab na balaka ang Office of the Civil Defense kon OCD7 sa mga lugar nga sagad lunupan kun adunay pagbunok sa kusog nga uwan. Gitumbok ni Joy Hernandez ang tigpamaba sa OCD7 ang nahitabong pagbaha sa pipila ka barangay sa Dakbayan sa Mandawi, sa syudad sa Sugbo ug Talisay City nga mihatod sa pagkadaot sa mga butang sud sa mga panimay. Napanlantawan usab sa OCD7 nga dili unang higayon ang grabing pagbaha nga nasinati sa miaging weekend tungod na sa pagsigi ug pagbundak sa uwan tungod sa La Nina phenomenon. Subay niini gipahinumduman ni Hernandez ang lokal nga kagamhanan nga andamon ng daan ng ilang mga evacuation center nga kabalhinan dayon sa ilang mga mulupyo nga mapiktuhan sa katalagman. Paghimusgan wala jud nato na diri nga pahimangnuan no labi na tong mga area diin perennial ang problema nato sa pagbaha
gamay lang nga ulan, doon na pagbaha, doon na pagdahili sa yuta. Gipahibaw sa Pag-asa Visayas nga nagsugod ang La Nina Oktubre 2 ug mulungtad sa pagtapos ning tuiga. Muhatod kini sa kasarangan ngadto na sa kusog nga pagbundak sa uwan nga mosangpot sa pagdahili sa yuta ug pagbaha. Gipahibaw ni Director Armand Maliksi sa Mines and Geosciences Bureau nga nakapada na sila og suwat sa kapin 300 ka mga LGU sa Region 7 nga susihon pagbalik ang geohazard map ilabi na kadto mga landslide ug flood prone areas. Aron mag-guided sila sa ilang pagpaybalo sa mga constituents, then I think the local disaster risk reduction management should also cooperate with the municipal and city executives in terms of protecting our populace. Samtang napasidan ana sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga mulupyo sa dakbayan, ilabi na kadto mga nagpuyo sa landslide ug flood prone areas sa syudad. We have disseminated as a matter of fact dito sa mga barangay nung kaning mga areas like for example sa Manitis, kanang landslide prone, and we have constantly reminded our mga constituents para bantay-bantay sila, especially during weekends nga grabe king activity dito sa Manipis regarding aning biking nga sometimes mo sirami kay kung na-forecast nga heavy rainfall. Nabansay-bansay ng daan sa Talisay CDRRMO ang mga homeowners nga nanimuyo daplin sa kasapaan. Samtang gila sa CDRRMO ang mga barangay sa Manipis, Haklupan ug Campo 4 nga dahilian og yuta. Ug nga ang mga barangay sa Lagtang, Tabunok, San Isidro, Dumlog ug Biasong ang mga bahaunong lugar sa dakbayan sa Talisay. Gitugan sa Pag-asa nga 7 ngadto sa 8 ka mga bagyo pa ang gilantawan nga mosud sa Philippine Area of Responsibility (PAR) kun dinhi sa nasud sa nabiling mga adlaw ning tuiga ug sagad kanila ang muhimo sa paglandfall. Bob, daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Gumikan sa kusog nga pagpunog sa uwan kagahapon nakasinati sab og pagbaha ang lungsod sa Konsolasyon. Usa sa apektado kining sa patupad sa dakong mall nga miawas gumikan sa taas nga bulog sa tubig. Mabot sa 5 ka panimahe ang nabahaan ug giabagan sa Municipal Disaster Team. Matod sa DRRMO head, may riprap sa lapit nga apektado maong midagay dayra dayon ang tubig. Samtang sa barangay Danglag miawas sab kining spillway sa tubig human kinahong naguba ang culvert niini. Apektado ang purok kalabasa sa nahitabong pagbaha. Matod sa barangay Konsehal, sagad sa apektado mga pananom sa dapit nga nangadaot gumikan sa baha. Ang disaster chief sa lungsod nanawagan sab sa mga residente mag-igmat kay dili ra ba matagaan o matag-an ang kahimtang sa panahon. Wala yun naigo ang mga balay, pero ang mga tanong, katong mga kalabasa, talong, mais, purot yun siya kahapay, tanan tungkol sa kadako sa tubig. Kaya bawal mo sila, karon niya naman, i-declare ang pinag Pag-asa, nakita sa pinagtayon sa sabi na mag-ulan kay tubig, usahay, kaya balo magani nga mag-ulan, wala ulan nila sa lungsod, pero nag-ulan na ito bukid yung mabot ng baha. Nagpatabang sa City Veterinary Office sa Dakbayan sa Talisay ang tag-iya sa iro nga giingong gipusil patay sa iyang silingan diha sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Gipahiling nila ni Dr. Mary Tessa Alo ang City Veterinarian ang maong iro kay usa sa rekisito nga mopasaka og kaso mao ang vet report. Samtang naguwat usab ang Talisay City Police Station sa maong reklamante. DepEd Lapu-Lapu nagpaabot og mga guidelines gikan silang uluhang buhatan subay sa planong nga mo-hire og mga para-teachers. Ang mga para-teachers ang mugiya unya sa mga tinudan na pagtubag sa ilang mga modules tungod sa nasinating pandemya. Mipatuman og blended learning ang DepEd. Usa nini ang paggamit og modules isip pamaagi aron na mapadayong makakaton ang mga bata bisan kung anaala silang tagsa-tagsa ka mga panimay. Bipahigayo na og profiling sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron masuta kung pila sa ilang mga tinunan ang nanginahanglan og mga para-teachers. There are news and press releases from our Secretary of Education, but right now we are still waiting for the guidelines and further instructions. Kini
Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Dakbayan sa Sugbo, zero death toll na sa COVID. Sud na sa 8 ka adlaw nga nagpakita lang nga padayong nag-arang-arang na ang kondisyon sa syudad patok sa virus. Apan giklaro sa Interagency Task Force sa IATF nga dili ang ayaw kumpiyansa subay sab sa gipangayo sa mga negosyante nga tugutan ng makabukas o makaabre ang mga sinihan. Ano ang report? Suma ni Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IATF, nga dili pa andam ang Cebu City sa pagbukas sa mga sinihan. Kinihuman sa tigom kagahapong adlaw sa mga mall o theater operators ug sa mayor sa tinguha nga makabukas na pagbalik ang mga sinihan ubos sa kondisyon nga mapatuman ang security ug health protocols. Mas maayong buksan sa higayon nga aduna nay QR code ang mga tao matud sa opisyal. Gidugang niya nga lisod man gani bantayan mga tao nga anaa sa gawas, labaw na kon anaa sa sulod. Once good mo hatag ta ni ana, mura nag-imprint maguna sa mga tao nga oy okay na day, kumpiyansa bisag wa pa nag-able. Bisag wa pa nag-able. No kay understand ingon mo ginatong mayor nga i-refer sa diri sa amuha kay namatay mga doctors diri, no. Unya he will only do that if mas strictly complied na gyud ang atong health protocol. Sabtang itugan ni Garganera nga walay natala nga COVID death toll sa Dakbayan sulod sa 8 ka adlaw ug ubos usab kaayo ang natala nga nagpositibo. Ang Cebu City adunay 18 ka bag-ong kaso kagahapon apan resulta usab kini sa daghan nga gipang swab test. Kasamtang adunay 343 active cases ang Dakbayan sa Sugbo. Gikalipay sa IATF ang ubos kaayo nga positivity rate nga adunay 2.5%. And then ako manggod, I'm very cautious bagay. If you remember sir, way back June, 370 kabuk na nga matay. Karon sa Oktubre, 8 na kaadlaw, wa wintoy na matay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nag-claim sa iyang pamilya ang usas sa mga patayng lawas nga nakitaan sa lungsod sa Compostela. Samta ang laing tulupa, lakip na kadtong nakitang putol nga ulo, gilubong na sa mga otoridad. Ang report ni Nico Serino. Human masusi og ma-autopsy sa PNP Crime Lab ang mga patayng lawas nga nakitaan sa bukirang bahin sa Cogon, Compostela, gi-release na ngadto sa pamilya ang lawas ni Elmer Enanoria nga mitukma sa base sa mga identification marks ug mga patik niini. Samtang ang laing tulo pa ka lawas lakip na katong putol nga ulo nga mauray nakitaan gilubong na sa sementeryo. Doon na duha ka kwansa mga tao ni Aray gabi doon ay usa nya ang asawa to nangita siyang bana kay bising pod nya waman mo ako sa description karong punta sir dunay ni Ari sir yang iyago nung isuon dunay patik nga alimar. Sa padayong pakisusi sa kapulisan, binasi sab sa background sa usa sa nailhan na drug-related ang motibo nga gisubay nila. Giingong na priso kaniadto sa drug case katong usa sa namatay. Ang gamot bisan nga mangita pag duga nga ebidensya sir. Basta nga mo ang direksyon sir padung sa droga. Samtang gikatakdang balikan pa sa mga otoridad ang crime scene. Target sab nila padayong pagkaut sa usa sa gilubngan, pagpangita sa lawas ni adtong nakit-ang putol nga ulo. Apan matod sa kapitan, lawom kaayo ang gilubngan niini. Ako lang pagayugan katong nagkaot, nagpot dito sa una, magkuhan. Motoy akong pagkubon yapon sir. Oo. Katong duha. Motong sayan ang kuhan sir. Tuktukin. Lam magtutukayan sir. Murag hapit murag 5 feet. Uban ni June Solon, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Uyon si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga iban ang video okay panahon sa kabuntagon. Kini aron dili na madisturbo ang mga bata nga nagtuon sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Si Chona Carion sa report.
Ubos sa new normal, diin mga tinunan, anha na lang silang mga panimay magtuon pinaagi sa modular learning, adunay online o radio-based instruction. O mga bata, nagbase na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Angay lang nga dili sila mabalda sa ilang pagtuon. Mao nga dakong uyon si Mayor Samsam Gulya sa pagban sa mga mag-video kay. Hinuon matud sa mayor nga makig-istorya pa siya sa konseho sa Dakbayan kabahin ini. Ilabi na nga sila ang magpanday sa ordinansa. Kung unsay mga specific nga mga oras sa adlaw, ipatuman kini. Because under a new normal where people are working and going to school inside their homes, they need the quiet, they need the atmosphere that is suitable for learning and for working. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Human sa pagpangandam sa pagbukas sa klase, tutukan usab sa mga magtutudlo ang paghanay sa sistema aron why hunong ang pag-apod-apod sa mga modules alang sa mga tinunan sa mosunod ang mga health protocols sa pipila ka mga eskwelahan sa Talisay City misagop sa Purok System. Ang report ni Fim Marie Dumabok. Sa ubang mga tunghan na dunay mga gidikanan nga mokuha og mohatod sa mga modules sa ilang eskwelahan, samtang uban usab ibalay-balay paghatod sa mga magtutudlo. Sa Lagtang Elementary School sa Dakbayan sa Talisay ang misagop sa Purok System aron adto nakuhaon og gihatod sa mga gidikanan sa Purok Center ang mga modules. Ang Lagtang Elementary School usa sa top 5 nga dunay labing daghang tinunan sa Talisay City. Barangay Lagtang has 58 puroks and there are 58 teachers. Ang dalhon sa usa ka maestra, padung siyang purok, possibly nag-consist of 7 groups na 7 levels from kindergarten up to grade 6. So pag-abot dito, sequence sa kainak. Sa Purok System, makigalayo ng mga magtutulo sa mga purok leader alang sa paghatag sa mga modules o garon masunod ang health protocol sama sa pag-disinfect. Why problema kun ban paper, printer o gubang gamit sa pag-andam sa modules ang hisgutan, kaya doon na may igong supply ang tunghaan. Ang classroom kaniadto nga puno sa mga estudyante, karon ang gipalingkuran ng mga armchair sa mga gihapnig na nga mga modules aron niya podapod ngadto sa mga tinunan. Usay muli na gumisbalay alas 7 gabi kay tungod ani module ba mag-stapler pa din amo pa disang i-arrange. So I let all the teachers create their GC. Nana sila mga GC wherein their parents can communicate them easily. So mo nga kada gyud section. Kay kung atong dakuon, kung class for example grade 6, di pwede. Kay grade 6 there are 300 kapin. Uban ni Renante Quinones, ako si Fim Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kapin sa usa ka gatos ka mga driver sa bus, V-Hire ug PUJ nga nagbiyahean sa amihanang bahid sa probinsya sa Subo ang naisyuhan og temporary operators permit ug citation tungod sa overloading ug sa wa pagsunod sa social distancing sud sa mga sakyanan. Ang report ni Fim Marie Dumabok. Mihuot ang trapiko sa Dakbayan sa Danao tungod sa Synchronized Enhanced Managing of Police Operations Consempo ug joint operation sa Kapulisan, Highway Patrol Group ug mga sakop sa LTFRB 7 dili lang pagsita kundi pagpamulta alang sa mga napakyas pagtuman sa lagda nga gimando sa Interagency Task Force sa pagpatuman sa minimum health protocol sud sa mga sakyanan. Sagad sa kalapasan sa mga driver ang overloading ug ang kapakyas sa mga sakyanan sa pagpatuman sa social distancing. Usa sa mando sa IATF o sa DOTR sa pampublikong sakyanan, kinahanglan nga 1 seat apart, apan ang nahitabo nagtapad na standing pa ang uban sud sa bus. Hinungdan nga kapin sa usa ka gatos ka mga driver sa bus, V-Hire ug PUJ na nagbahian diya sa mihanang bahin sa probinsya sa Subo ang naisyuhan sa TOP ug citation. Wala mi gawar, no? We're actually enforcing the relevant laws. That's why bitaw gipang-issuehan sila og TOPs, gipang-issuehan sila og citation tickets based on citation referring to karing mga city ordinances nato. Mato ni makatangay nga gihimo nila ang mga operasyon aron usab mapahinumduman nga bisan kun niluag ang quarantine status sa probinsya. Apan angay gihapong sundod ang nalatid sa health protocol aron kalikayan nga mukuyana pa ang sakit nga dala sa coronavirus. To ensure nga
even if with minimal supervision, ang ato ang operators, ga-follow gyud what is required by them. Ang sempo gihimo gikan sa Danao hangtod na sa lungsod sa Konsolasyon ug sa lungsod sa Cordova. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw, Thursday, October 8, 2020. Ang low pressure area na atong gimonitor naa na sa kadagatan or coastal water ng San Pascual, Masbate, samtang habagat ang paday nakaapekto sa may Southern Luzon, kasama na ang Visayas ug ang lalawigan sa Mindanao. Ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na international name na Typhoon Chanhong naa na sa 1,360 kilometro sa may extreme northern Luzon. Kining bagyo dili na makasod sa atong Philippine Area of Responsibility ug wala na epekto sa any part sa atong nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama na ang Kalayaan Group of Islands, ang Occidental Mindoro, makasinati na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm, rainfall o heavy rainfall na advisory, magdala kini usahay na kusog na mga pag-uwan na posible ang mga pagbaha o ang pagdahili sa yuta. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:30 sa hapon ug mosilang sa alas 5:33 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts, atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, maayong adlaw. Dayo sa kabatanon nga taga-dakbayan sa Talisay, kansang pamaagi sa pagpadayag sa gibati, pinaagi sa pag-compose og kanta nga rap, sagad sa tema pag-awhag sa mga batanon nga mohimog unsa may ilang himuon kung gustuhon man. Ang report ni Famary Dumabok. Ang mga desisyon sa kung unsay akong gusto ako dili ka mo makarungog nga mo reklamo mo ingon kog di nako nawadag salig sa kaugalingon masangit palabis gibati di panumbalingon. Ang nag-compose ug nag-rap mao kining 23 anyos nga si Japper Abellana. Kinsa ni angkon nga atol sa pandemya, daghan siya og mga naamguhan kabahin sa kinabuhi. Usa na niini nga ang makatabang sa bisan unsa kadako sa giatubang nga problema ug buot nga usbon. Maurosab ang kaugalingon. Kaya ninyo nga ay kung naamoy kaagi nga kuan dagma ba mo wabi taw nga nakatunog lakaw wa kaaging dagma mo nang kung naamoy sayop sa past ninyo pwede ra ninyo usbon. Nya padayon lang mo. Dugang ni Japper nga bisan sa bata pa siya mahiligo na siya nga isuwat ang unsa may iyang gibati isip pamaagi nga dili makapasakit sa uban. Ug sagad niini nahimuan niya og kanta sama na niining rap nga iyahang gitaytulan og Ako. Prangka na lang ikuan na lang tubangay na lang kaysa sa magkasakitay. Mas better sa na or imo ba ikuan sa kanta, ipaagi sa kanta. Di lang ka manakit. Ug wa nato palabi ang higayon ang paghangyo kaniya nga mag-impromptu og rap alang sa Balitang Bisdak. Nadungog na sad ko ninyo ron sa Balitang Bisdak. Nakabantay pod ko karon nga ni kusog ang bisrap. Bisaya man o Tagalog, musabay akong talento. Ang respeto kay bitbiton bisag asa nga aspeto. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan, dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro, og 78 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.